Dol, nakatisting na ba mga ani? Kanang pinatusok, pinamarinit at pinahaling, niya daplin sa dagat. Aw di pud basta-basta kay ato man ang gibaw na nukos. Di pud palupik atong pansit diha. Niya palapan mo natin dubok-dubok nga isda. Aw so mayong adlaw na to mga dol. Mura gwapo gyud na panahon, gwapo ipadagat ron uk mo na atong kaldero dabi. Aw kani kadji gani bahawa unsa pa tong gihuwat ato na damo na to mga kinakusgang hirminta diha. Sakto kayo kay init kayong panahon, balami kay pabugnos dagat ron ba. Lain pa ato mga dol, salamat kayo sa inyong mga views and reactions ha. Ayo mo ka-pull tanaw sa mga video. Unya diri dapita ato na damo atong kinakusgang bag diha. Unya ari taagis lagusan kanang walhon ha. Unya unsa pa ning gihuwat wa na full item level 25 na dihang dapita. Nakalotas na marag si Butler ba. Aw kining dili dapita mga dol, di ana ta sa atong destinasyon. Kara dihang dapita mga dol amo lang kita banga ka simbol. Kay mao man ay protection sa uwan init ug unsa pa nihang mga katalagman diha. Unya ka na din napita amo gitistingan og okay bagyod. Okay pud mura pug gidabdaban sa sud. Aun sa patong giwat din ato dugidugayan na ato na i-plaster atong mga super item diha. Gwapo pug kay tagbag mga dol kay mura pug sako ba. Basta kay kanang bisag way apil masuod lagyan ning baga. Pinalit man ato sa China. Tanawa ko natataka na mura pa kay ninchik. Unya pinaatik kay tagplaster sa atong mga sisuning diri dapita. Kay murag ni anam lagi kaudto ba abta tas tao ba ning kalakiha ba. Bahala na basta kay lingaw gapon ta aning trip na toron. Hala time sa mga dol murag na pirata ba. Aw bahala na pirata diha basta atong tripping kaon atong tripping ron. Automatic pinakabor itong tubig dagat diha. Unya kay timing di pagkabuo na naman di pabangbuang ang mga isda earns diha. Roatic raw 160 yung kilo ana. Pero na mapakapinukos sa okay ra. Atong buhaton na nato nahiwa na to mga lamas. Kay mao man nato isuksok sa kibot sa nukos unya. Unya double purpose pud na kay mao man i-marinate na to nidya. Purbida timing lagi mga dol habulag kay skutsilya mo na da. Unya unsaon naman ning ana man ta diri wa nawa ni balibaray ni. Atong buhaton diha ato na ihumol mga lamas diha. Gamay rin ato na da nga lamas mga dol kay saon nakalimtan man. Lisod po kay mo balik sa atong lagusan. Unya atong buhaton diha ato nang karaw-karawon ang iyang lamas. Kay mulami man na pagkaon kamuton gud. Unya sunod tong buhaton diha kana iyang mga gaway-gaway ato na ihumol diha. Unya imo po na i-pull up iyang helmet diha. Imo po apil kuso-kuso diha. Dayon pinatakob ka unya pa man to isda isugba. Unya kani isda ato po na asinan dati kay partner mo na sila. Unya pinahuwat sa mga 30 minutos diha. Kay magpansit pa man taron ato sa ipakita atong view dire be. Gwapo pud og spot dire mga dol karumahan ba. Dagan kayo magdit-dit dire mga dol, mga dagag ulitaw ba. Pero na po siguro yung mga kabit-kabit siguro. Aw sa di pa malangan nadugay na magyud ta ato na ni anda ato mga lamasters diha. Ini transition na lawa na hiniwa na. Unya sugdan ato proseso ato na napasirita na atong uling diha. Kay murag usla ang yun kay unsa nang urasa udto na ba. Aw gwapo pud kitag sugangan diha ay. Gamit gyapon mga binungan nga anod. Unya ka na din dapita mga dol kay magpansit man da ato sa mga ihumol ug na ato mga lamas. Unya ato po ni follow up atong subak diha. Unya pinatik di halo-halo ba. Kani aho mga tripping mga dol lingaw ra niha. Suwayi po ninyo inani mga tripping dol. Aron daghan ta nga pirmi kapildi ba. Pero matud pa sa ato mga katiguangan maunsa man ang kwarta lagi ko mga buta na ta. Aw hilom da milo imo apil-apil mga tiguang ba. Aw balik ta mga dol ato na i-plaster ang atong pansit diha. Kay murag nireklamo na gito tong nukos ba. Sobraan na sis marinit. Unya pinatik-atik di ka mix-mix diha ta murag udong oy. Unya imo po na follow up pa ng mga dahon-dahon diha. Aw kana murag luto na gyud kay brown naman. Automatic luto na gyud kay gihao naman. Unya sunod atong buhaton mga dol ato sa pa-plaster atong mga isda diha kay murag gipang tugnaw na gyud na sila. Ni atong mga isda mga dol medyo dubok-dubok kini gamay pero fights ra. Unya atong sunod buhaton diha mga dol ato na isampak na mga lamas sa kibot sa nukos. Ato pas basag soda atong mga lamas na mga dol kay kahuruto na atong uling. Unya ato pa napalapan sa iyang sauce ano mo yummy gyud. Dayon sunod atong buhaton na pinatusok na diha kay ato na isugbak ang taud. Automatic unsa dugay-dugaya ato ni plaster diha. Kay na awa na hapit ang mahurot atong uling. Unya pinahuwat to 3 seconds awa na luto na oy. Kana din dapita mga dol wa namin ibent ang ginda diha. Aw purma gapon trip oy bisag daghang kadto nakalimtan ba. Unya pinahakop din kag bahaw diha. Unya pinalambos dayon sa tataran. Unya pakapinan gud nimo ni pansit nga murag udong. Unya pinatungtong din sa kanon. Dayon follow up pa po na may isda nga medyo dubok-dubok. Unya pakapinan gud nimo ani us nukos. Medyo half cook pero kaubo gapon ni pinasawsaw gamay. Unya itongtong sa kanon da pinahakop. Aw kaubo disgrasyang bahaw. Arp aw gwapo.